Human magkabot ang paglimpyo sa pangan sa dakbayan sa Talisay diin kanhi naghitak ang ginaniling lugas ang hipi sa Talisay City Police Office napili nga most outstanding Filipino sa nasod. Ang report ni Marie dumabok. Nabaniog kaniadto nga tinubdan sa nadiling droga sa barangay Tangke sa dakbayan sa Talisay. Karon naumol na ang Tangke Defender nga gilangkuban sa pipila ka mga drug surrenderies ug sa mga mulupyo. Sa iyang paglingkod isip hepe sa Talisay City Police Station sugod niadtong 2019, nahimugso ang Oplan Limpyo Talisay. Dinasakmit ang minilyon ka pesos nga balor sa ginadling drogas ug atusan ang nasikop. Mato di Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare nga sa programa natagad og communal toilet ang mga kabus nga mulupyo sa barangay. 7 usab kadapit sa dakbayan na deklarar nga discipline zone nga nakatampo sa pagmino sa krimen ug sa paspas nga pagtubag sa alarma. Sa programa, nadeklarar usab nga drug cleared ang barangay Tapul. Ang Uplan Limpyo was adopted first in Danao, then in Consolacion. But here in Talisay, we really received the greatest support from the local government unit. That is why nakita na to nga ning flourish gyud siya. Pero dako ng garbo sa City of Talisay sad na siya hipi karon ug karon siya ni daog sa Metrobank Outstanding Filipinos under sa iyang Oplan Limpyo Talisay na banner na kami nagtinabangay diri sa City of Talisay. Gawas sa kalampusan sa programa, nakatampo usab ang pagkaabogado ni Pilare. Nagtabang sa kauban ng pulis ug sa pipila ka mga kabus aron mapili siya isip most outstanding Filipino. Samtang gila usab ang Subuanong pulis nga si Senior Master Sergeant Mary Joy Ilanan, Police Community Relations Officer sa Bugo City Police Station sa susamang pasidungog. Bonus na lang alang kang Pilare nga ilhon ang nahimo apan ang kasing-kasing ug katakos sa panerbisyo. Matud niya ang labing mahinungdanon. Introduce innovations in how to solve the problem. But the more important is that you have the heart and you have the competence, no, to really perform. Uba ni John Solon. Ako si Marie dumabok. Balitang Bisdak.